Muna ay pinakamaayo mga igsoon nga musimba ta diha sa Ginoo. Makitagbo sa presensya sa Ginoo mga igsoon. Amen. Dalay ko na ngalan sa Ginoo. Mao nga kun atong mailhan, kun atong madiskubrihan di ay nga atong isimba ni kamuntagon, pinakagamhanan nga Dios. Pinakadako. Pinakadako nga Dios mga igsoon. Nga nagalukat nato gikan sa wayayo nga mga kahimtang. Mao nga nining kabuntagon kung atong madiskubre mga igsoon. Musimba kita. Mga lagad jud ta diha sa Ginoo. Kon makailata nga ang Dios unsa ang Dios sa atong kinabuhi. Mo nang di nato kapsangan mga igsoon. Di na to himon nga kita murag ginapos kay nagpakamatay siya sa krus. Nganong nagpakamatay ang Dios sa krus mga igsoon? Aron mga musimba mo daig tanya kaniya. Kana bitong kanang usa bitaw nga makitagbo sa makitagbo sa presensya dinhi sa simbahan. Sa YouTube mga igsoon sa nausok karon sa social media. Kanang mga kuan, kining mga uyab-uyab, mura excited nga makitagbo ukasa nga lugar. Ang sa mapagkaon sa mga igsoon nga ang laki naghinam-hinam siya nga makitagbo sa katolikong iyang hinigugma. Bitaw nagsabot siya nga dito sa terminal. Karon kay pagtan-aw pa niya murag iyang ipanidaan pagabot niya dito. Na may babae nga nagbuhat. Murag kon ba lahi ang kuan, hunahuna sa bae. Putong iyang hunahuna nga. Mo tingali ni. Karon kay pagtindog mga igsoon kay murag man sila kagaka. Ila na gyud kay pagtawag kuan man. Naunsang pag-unsa kay kiang man di ang bae mga igsoon. Oh, kinhod ba? Mo tang napagkakita sa laki mga igsoon. Na-discourage ang laki mga igsoon. Pero mga igsoon ning kabuntagon, kita ang atong tagpuon ang presensya sa Dios. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang atong tagbuon ngano nga mosimba ta, presensya sa Ginoo. Ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Lahi sa kalibutan o lahi ang atong mga panghunahuna. Kaya ang atong tagbuon ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga ako mga igsoon ingon panilangga nga pa katong kaplano lagi nga mapalit og sakyanan unya kay na aksyon man og kagulyaso nga mura magwa sa Davao di ang musay gingon nilangga ako na lang pa Disyembre sunod kay atong kasan dukay ba Disyembre hunahuna na ko ikugang ayaw gang kay gulang-gulang na bayak ugang. Akong yunahuna mga igsoon nga ang panahon sa tao mubo na gyud mga igsoon. Bisan pa kun saon. Mao nga nining kabuntagon mga igsoon. Ayaw pag simba gyud. Muday ka sa Ginoo kana pang murag naay life mga igsoon kana pang naay kinabuhi. Muday ka nga luwas ka mga igsoon. Kato siya ning papa mga igsoon. Ang dianak niya nga luwas ang once nga mudawat ka sa Ginoo luwas gyud ka. Pero ang tao mga igsoon kung dili niya masinati ang kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, kung dili niya masinati murag wa lang during Domingo gapuson ka sa mga buluhaton, gapuson ka sa imong panghunahuna. Ang imong panghunahuna mo'y gapuson sa yawa, mo'y target sa yawa mga igsoon. Mao nga nining kamuntagon, dili ta magapagkapos kundi tagbo nato ang presensya sa Dios nining adlaw. Amen. Hebrehanon 6:5 man tingali ni nga ginadili ang pagbiya sa panagtigom sa pipila. Kay nasayran ninyo nga ang panahon ang nagkaduol na. Busa nining kamuntagon mga igsoon. Ang atong Sunday School teacher mga igsoon, nagdasig gyud siya. Nga gusto siya nga ang iyang pagtudlo or pinanakabulan o tuig
nga naay makuha ang mga gitudluan mga igsoon. Kay huna-huna nining kalibutan na di kita dumalayon nining kalibutan ng mga igsoon. Pinakamupo ra ang atong pagpuyo nining kalibutan. Mo na huna-huna mga igsoon nga ang atong pagpangalagad mga igsoon i-maintain gid ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Mao nga ang atong kining atong magbalantay murag magtan-aw sa atoa malipay baya nga kita dasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Mao nga dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Nining kabuntagon mga igsoon. Dili lang kay sa panagsimba unsa ang kadasig mga igsoon. Dasig putang nga mohatag diha sa Ginoo. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Kay ang sekreto mga igsoon basahon nato sa Numeros nasa Levitico. Basta murag 4 ka libro na kanang gitawa ko hindi ko musipyat. Murag basta 4 ka libro. Nakisgot og panalangin. Usahay kining atong unod mga igsoon. Naa ang kabalaka kini. Mo di ang magpugong sa pag dili ka manghihatagon. Nga naman kay moingon man ay wa na may ugma. Pero ang Dios nga katong gitudlo sa atong Sunday School teacher ning kabuntagon. Dios nga nagabarog sa iyang mga saad. Amen. Dalay ko na ngalan sa Ginoo tinuod na mga igsoon yun. Kay nasinati na gyud namo sa kining pagpangalagad sa Ginoo. Nasinati na namo pod ang panalangin. Amen. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. Mo nga mga igsoon naya kong dito pa ko sa Assembly of God dito sa Villa Verde mga igsoon nga naay sa tao nga iyang kauban nga nagatrabaho sa pick-up sa unang panahon 1980s tarbante sa kumpanya naasa sa staff Kristohanon nag-undang kay nagpabayad sa kumpanya. Unya nagasaad siya nga muhatag diha sa Ginoo. Naunsa mapagkausa kay ang iyang hunahuna pag gibayran siya sa pikot. Ang iyang mga saad diha sa Ginoo. Nalahit man siya nangay kwarta. Nganuman tungod kay nausab ang iyang panghunahuna. Munay giingon nga gikawat sa yawa ang iyang maayong panghunahuna. Kung panalitan o iyang tumanon, dili matuman ang iyang sakyanan nga mupalit sa sakyanan. Sa ato pa, pag-abot sa panahon, wala siya makahatag na naman, kulang man kuno. Moto'y tawhanon, tao itong napangunahuna. Hingabot ang mga adlaw mga igsoon, kinitinuod ni nga history mga igsoon. Hingabot ang panahon, nga ang iyang pinalit ni sakyanan lawin sa unang panahon na 1980s napay lawin iyang gipamasero nabangga patay wa gyud nabilin pati siya namatay. Mao nga mga igsoon kinahanglan nga naagita sa Ginoo mga igsoon mutuman ta diha sa Ginoo kay ang failure mga igsoon naaran nato kundi ang Dios di gyud mo pilyon sa iyang mga saad. Suma sa gitudlo sa Sunday School gayna. Gayon dito nga standing sa mga saad sa Ginoo. Mubarog lang ta sa mga saad sa Dios. Mga igsoon, magpaabot ta kung ano sa ang Dios mo panangin. Ang lusot diha nga magpabilin ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Magpabilin. Kay kun 5 katuig, 10 katuig pagkasunod hingkumit na putag dili maayo na unsa may panalanginan. Pero nining kabuntagon mga igsoon kita padayon ta sa pagpangalagad. O karon di ta magalangan adto ta sa mga halad mga igsoon. Kining halad ikapulo mo ni ang yapi sa panalangin mga igsoon. Amen. Yapi sa panahon ang paghatag ingon sa Biblia nga hatag aron ka
ikapulo og mga halad. Si Dudong tingali akong palahalad. Si Gian ang awit nining o kinsay mga tagong nining kamuntagon. Kung karon atong i-prepare ang atong mga bulsa sa paghatag diha sa Ginoo. Amen. Wala ta mga ison kay naka-preparar pa ang ato ang mag-awit nining kabuntagon. Mayong buntag sa tanan mo, so Let it go.